kauban ako ang mga staff sa artistang ilaw. So, kauban ako si kasaman. Kameraman. Uli. Oh. Wapo, Risi. Kani, Jong. Among Soroyon ang Manolo Portage. So, ipakita na mo sa inyo kung unsa mga klase-klaseng lugar sa Manolo Portage nga wala pa kayo nakitaan siguro. Pero nice kay tambayan o nice kay view. Kung ano pa niya mong lagar. Sa mga tribo, 7 tribes ang nagmugna aning among lalawigan. Kalipay pa naghiung sa makita sa kaamulan. Talaan di kigaunon, bukid nun ug umayam nun. Matig salug manubo ug ang tigwahanon. Sila ang Tingnan kami sa Grand Canyon. Ang problema karon sa dalan, gina-develop pa siya. Maoy langit nung gasa, baga nga lasang sa mga habog nga kabukiran. Mga awit sa langgam ang musika sa kalasangan. Halapad nga kapatagan nga puno sa pananom. Bisag wala midagat diri na ay suba nga lawom. Bukid nun ikaw nagtaganas among Ang view na ayos yung kasalanan. Makarefresh sa mata. Ayos kayo, makawala sa problema. Panginoon. Ikaw ang akong yutang na tauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipagkakamura o binikanan. Oh, Panginoon. Ikaw ang among puyanan, sulod sa mga katuigan. Mulang yaw man ikaw gihapon ang among ulian. Valencia, Malay, Banay, Baungon, Kabanglasan. Damulog, Malibog, ang Kagandun, Carlos, Kadingilan. Impasugong Kalilangan, Kibawi, o Hello guys, nami karon sa Zone 10, Sitio Gabok, Barangay Lingion, Manolo Portage, Bukidnon. O sa among likod, makita nato ang luag kayong Humayan. Di ba? Isa ni sa mga lugar nga gipanginambong sa Manolo Portage, Bukidnon. Nice siya nga lugar para sa mga photoshoots. Tapos makita nato sa background ang mga payag, ang mga balay, ang mga kamalig. Ug ang luag kay nga Humayan nga napay mga pabitay-bitay nila nga silupin pangbugaw na sa mga kuan, mga langgam nga pwede mo kaon silang anipon o nga mukhaon sa ilang mga anipon. So, yan siya nagpakita na kani siya kung unsa gid ang tinuod nga kinabuhing Bukidnon. Baka malingaw na ay daghang kasuruyan. Kung gusto ka og adventure, amo akang kuyugan. Bukidnon. Ikaw ang akong yutang. Kung manay tag Manolo tapos gusto mo mga lumi-lumi, diri sa Markada. Ito mereka kung gusto kung mga lumi, mga lumi. Ano yung dyan sa Manolo David din sa Mercado? Ano maulaw ka dito? Ano mo ito rin? Libre daw ang lumay pag nasya. Isang say hi, Near hi. Sige na. Sige na ba? Near hi. Kiss. Parang ng isa. Sa lidah niya, kilaparo ko ganisa. Ano yung gawin mo? Si Mare ka na dire, mabait na lumi. Ikaw ang akong yutang na tauhan, ikaw ang akong pinuyanan. Ipagkakamura o ginikanan. Oh, Panginoon. Ikaw ang among puyanan, sulod sa mga katuigan. O grabe among laag-laag, grabe among kuan pasumangil nga mag-vlog sa Manolo Portage, pero at the end of the day, actually amo ra sang gilipat among kuan kanang cameraman sa artistang ilaw akong pangkumangkon si Buling kay birthday niya karon siya kabalo nga nay naganda silang balay. Inana, kauban na ako ni Gagaw si Jongjong. Kauban karon ni Buling si Pamomoy, isa yapon sa cameraman sa artistang ilaw, so nagbalay sila. So, hopefully ma-surprise pud siya. Surprise ano na ni? Ang duha ka syudad ug ang 20 ka munisipyo. Imbitado ang tanan bisan pa man ug mga dayo. Kaamulan festival. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, master!